Lasto tibuok kalibutan. Lasto maoy lingaw sa tanan. Gani bisan perteng bahaa, nangita gihapon sa asyer. Unya wala man gyud ang asyer kay wala katabok sa tulay nga gabok ang asyer na kulgot. Gani ang mga tayador nagsiga ng mata sa sigig paabot, sige naghinuktok. Oh yeah! Lasto tibuok kalibutan. Maayo ra unta ka ng.